Ako mao ang pagkabadhaw o ang kinabuhi, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Kanawara mga igsoon, sa maning mabuhi nga ang taong patay naman nga nabuhi man, tungod kanyang lawas patay na, pero ang espiritu matupang pangato sa Ginoo. Kung ikaw nagbuhat og maayo, kaya buyon sa Ginoo ang patay. Kung ikaw nagsunod sa iyang mga pulong, mga buhat, kung ikaw nidawat mo si Kristo, ikaw nagtuo na ang Diyos na maluwas din sa kalibutan. Mga ka na mga igsoon, kaya ni Kristo ang tanan nimong problem. Kung ikaw ito kang Jesus Christ, ng atong Diyos na buhi na maluwas. Mga ka na mga igsoon, kaya kini mga igsoon nga ang mensahe gipadayon sa Ginoo, gibalik naman eh. Pero nga nung gibalik man, kaya naghang pang tao nga wala pa nakaluwas sa iyang kinabuhi. Muna mga igsoon, panayon ta, pinagingon din sa mga bulog sa Kolosas 1, versikulo 13. Kay giluwas kita, gikan sa gahom sa kahimit, o gidalang ngadto sa gingarian sa iyang higugmang anak. Tanaw, mga warang mga igsoon, ikaw noon di ka sa kahimit, tuod sa dakong gugma sa Ginoo, gidalang kanya ngadto sa gingarian sa langit mga igsoon. Mga ka na mga igsoon, pagkanindon din mga igsoon, kung ikaw dinawat mo si Kristo sulod sa imong kasing-kasing nga tinuod mga igsoon, dili ka dawat lang kinanglan mga igsoon, gidawat mo sa kasing-kasing mga igsoon. Naisumpay ni mga igsoon, hindi dire sa 14, mamakoy nagbukak ka nato o kipasaylo sa akong mga sala. Sa mga paaging naglukak ka mga igsoon sa iyong mga sala, si Kristo nagpalangsang sa krus karon ikaw masulban na lukang ka sa mga sala mga igsoon. Kay gugma man si Jesus ka nato kinis kalibutan, o si Jesus nagpalangsang tulod sa atong mga sala mga igsoon, gilukat kaniya sa iyang mga dugo mga igsoon. Kung sa mga tao nagpalangsang ang ikaw lukaton, wala mga igsoon. O pwede na sa tawhanon mga igsoon, kung ang tao mapriso kinanglan pagkwarta ikaw lukaton. Pero sa espirituhanon, si Jesus tuod sa dakong gugma, bilangsang siya nato sa krus, ipaagas niya dugo karon ikaw maluwas mga igsoon. Panayon ta mga igsoon, gingon dire sa 1 John 3:10, gingon dire, kay kung ikaw naman tayo mga igsoon, anak na ka sa Ginoo, nasa dire mga kalainan din sa kalibutan mga igsoon, anak o ang yawa. Anak sa Diyos, nabi anak sa yawa. Gingon dire sa 1 John 3:10, gingon, ang kalainan sa anak sa Diyos o sa mga anak sa yawa. Nawara mga igsoon, paminawa mga igsoon ha? Pinawa mga igsoon. Kung balikon niya, ang kalainan sa mga anak sa Diyos o sa mga anak sa Diyos o sa mga anak sa yawa. O kini, ang wala magbuhat sa mataro kung wala ay gugma sa iyang isigataw, dili anak sa Diyos. Sumaw ka na mga igsoon, matuluan mo gano'n ng cellphone, salamat sa Ginoo.